tiangnan mao ang usa sa pinakadaghang panagatan tungod sa kaabunda sa isda. Tungod sa kalambuan, nagtukod ang pamilya Lopez, mga insek, ug mga mananagat ug planta sa sardinas nga nahimong panginabuhi sa komunidad. Apan sa panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan, nasayop ug natalang ang pagbumba sa mga Hapon ug naigwa ang planta ni adtong 1935. Bisan daghan ang nawad-an, nagpabilin ang kusog ug paglaom sa mga tiyang nananon ug ang dagat nagpadayong tinubdan sa kinabuhi. Sa pag-abot sa mga Kastila ni adtong 1950, opisyal nga gitawag ang lugar nga Barangay Talangnan, gikan sa pulong talang sa sayop nga pagbumba. Karon, ang lugar na ilhan nga sityo pabrika. Ug karon, pinaagi sa sayaw sa SK Talangnan, atong balik-balikon ang kaagi sa Tiangnan. Tiangnan, ikaw ang among garbo. Once again, our contingent number 13, Barangay Talangnan. Maayong gabi sa nating tanan. Inyong nakita ang dasa sa kaitasan o mga manilot na may infrastruktura, mga produkto o mga presong isda nga nagikan sa among barangay, ang Barangay Talangnan. O gihatagan usab kami og manindot nga kadagatan o puti nga kabaybayunan nga gikan sa kaitasan. O usa kini nga nakahatag og dakong tabang sa mga lumulupyo sa among lugar. Usa na kana ang pagpanagat nga nakatabang sa taga-Talangnan. O kining tanan among ihalad ngadto sa among langitong amahan o sa among patron, Senyor San Vicente Ferrer. O sa atong patrona nga naghatag og proteksyon kanatong tanan, Immaculada Concepcion. O ako si Jane Nacid Burgos, ang SK Chairman sa Barangay Talangnan. O kami ang dadala sa contingent number 13, ang Barangay Talangnan. O ganiya ang pundok sa nakiusang Tiangnan. Tiangnan, ikaw ang among garbo. Mga apo, gusto ba ninyo sa mga kinaraan ng istorya? Hola! Hala. O sige, sugdan tang istorya sa mga kinaraan. Labi na gayod ang sa pabrika. Katauhan nga moadto kabaybayunan, naghiusa sa kusog sa gugma ug kalina. Ang ngalan mo nahulog sa balon, ipunit sa hangin. Ipanagiya sa mga kamot nga nag-alsa, ipanaligdan sa mga mata nga nagbantay sa adlaw. Sa unang silaw ang bangka mulubad, dili lang pukot kundi awit ang higala. Ang kulintang
lamok sa kabilinog na isog. Sa komunidad sa Talangnan, pinasikat sa ilang relasyon sa dagat. Gikan sa kaagahon hangtod kagabiyon, gikan sa mga mangingisda, hangtod sa mga mangguguban. Buksay, ang kawayan nagtula. Sipat, ang duwog nagtawag. Buksay, ilang tubig ang ginala. Sipat, ang ngalan dihon manausay. Kagabion ang